Maayong gabi kaniyong tanan mga kaigsuonan. Aniya usab kita karon sa atoang pamalandong sa ebanghelyo sa Domingo. And then ang atoang ebanghelyo atong pagkutluon gikan sa dako nga kasaulugan karon sa atoang simbahan nga mao ang pagsaulog nato sa santos nga banay ni Jesus, Maria o Jose kat ang Sagrada Pamilya. And then atong pagkutluon ang ato ang ebanghelyo gikan sa ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 2, 41 ngadto sa 52. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ikaw o Ginoo. Matag tuig moadto sa Jerusalem ang mga ginikanan ni Hesus aron pagsaulog sa pangilin sa pagsaylo. Sa ikanapulog duhan na katuig si Hesus, nangadto sila sa pangilin ingon sa naandan. Sa pagkatapos sa mga adlaw sa pangilin, na mauli sila, apan nagpabilin sa Jerusalem ang bata nga si Jesus. Wala may balo niini ang iyang mga ginikanan. Nagtuo sila na nahiuban si Jesus sa panon, o sa nakalakat na silag usa ka adlaw, gipangita nila siya didto sa ilang mga paryente o mga higala. Apan wala siya nila hikap lagi, busa nibalik sila sa Jerusalem aron pagpangita kaniya. Sa ikatulong kaadlaw hikaplagan nila siya didto sa templo, naglingkod uban sa mga magtutudlo, namati kanila ug unya nangutana. Ang tanan nga nakadungog kaniya nahibulong sa iyang maalamon nga mga tubag. Nahibulong ang iyang ginikanan sa pagkakita nila kaniya ug unya mingon ang iyang inahan kaniya. Anak, nganong gibuhat mo man kini kanamo? Ako ang imong amahan nabalaka pag-ayo nga nangita kanimo. Mitubag siya, nganong nangita pa man kamo kanako? Wala ba kamo masayod nga kinahanglan anhi gayud ako sa balay sa ako ang amahan? Apan wala sila makasabot sa iyang gisulti kanila. Mipauli si Jesus sa Nazaret uban kanila ug nagmasinugtanon siya kanila. Kining tanan gitipigan sa iyang inahan, sulod sa iyang kasing-kasing, ug unya mitubo si Jesus sa lawas ug sa kinaadman ug gikahimut-an siya sa Dios ug sa mga tao. Ang ebanghelyo sa Ginoo, dayon ikaw o Kristo. Mga igsuon, ania kita karon sa dako nga kasaulugan sa ato apod nga simbahan nga mao ang kapistahan sa pagkasantos sa banay ni Jesus, Maria o Jose, ang Sagrada Pamilya, Holy Family. And then nindot sad kaayo sa nga tanan gamay lang nga ato apod nga i-relate nato pod ang Sagrada Pamilya sa kasaulugan sa Pasko. Dili ba? Kung atong balikon ang first Christmas in Bethlehem sa ato pa 2,000 years ago nga nahitabo didto sa lungsod sa Bethlehem. Kinsa man kung magisgotag Pasko, di ba? Ang Pasko mauman ang pagkatao sa bata nga Hesus. Kung magisgot ta sa pagkatao sa bata nga Hesus, kinsa man ang unang
nakasaksi, nakakita sa pagkatao sa bata nga Hesus. Nga diin atua po maingon ang unang kasaulugan sa Pasko 2,000 years ago. Dili ba si Maria man o si Jose? Sa ato pa, kung atong tan-awon, sila si Maria ug si Jose, ang unang nakasaksi, nakadungog, nakakita sa pagkatao sa bata nga Hesus. And then, kung magiskot sa tag Maria o Jose, sa pagkahimugso usab ni Kristo, nahimugso usab ang giingon, Sagrada Pamilya. Ang balaan na pamilya. Kung ato na siyang i-contextualize sa kasaulugan sa Pasko, makaingon ta sa atong kaugalingon nga ang unang Pasko 2,000 years ago, gisaulog, sulod sa pamilya. And then, ang mama o ang papa, maugyoy unang nagsaulog sa pagkatao sa bata na Hesus, si Jose o si Maria. Si Maria, nasayod na baya gyud nga ang bata nga iyang gisabak o natawo sa Pasko mao ang anak sa Dios. Dili ba on the story of the Annunciation? Mahinumdum sad mo si Jose, nasayod sad nga ang gilalang ni Maria lalang sa Espiritu Santo. Nahinumdum mo atong ebanghelyo nga iya untang biyaan si Maria sa hilom. Ug unya ang anghel nagpakita kaniya ang pinaagi sa kadamgo ug misaysay kinsa kanang bata nga naa sa sabakan ni Maria. Kaybaw na biya gyud si Jose nga ang bata nga Hesus mao ang anak sa Dios. Mauna nga sa pagkatao gyud sa bata nga Hesus, una, nagpasalamat sila. Nagpasalamat kay ang bata gitawag og Emmanuel. Kay bao na tag unsay kahulugan niana. Ang Ginoo naa naguban kanato ug anaa kanato. And then, kay bao na pod sila ug nganong gitawag ni Maria ang bata nga Hesus. Kay lagi ang bata nga Hesus mao ang Ginoo nga manluluwas. Sa ato pa, nindot kaayo ang gihulagway sa unang Pasko kay ang gihulagway sa unang Pasko dito sa Bethlehem, ang Pasko nagsaulog sa pagkatao ni Kristo sulod sa pamilya. Was celebrated within the family. Mauna nga karon nga Domingo or ugma puhon ang ato ang kasaulugan mao ang Sagrada Pamilya. Sa ato pa, sulod sa pamilya daghan kaayo ang mga nindot natong makutlo gikan sa ebanghelyo aron usab kita makapamalandong kung unsay sakto nga matawag nato og mga pagtulun-an, unsay saktong mga kinaiya nga angayang mga mahuptan sulod sa usa ka pamilya sa mapananglit sa gibuhat ni Jose o ni Maria sa pagkahibalo nila nga nawa si Kristo. Unsa bay ilang attitude as a father and as a mother? Ilang gipangita ang bata na Hesus. Mibalik sila sa ilang gigikanan aron pagpangita sa bata na Hesus.
Nganong ila man nga gipangita ang bata nga Hesus? Kay nabalaka sila, naguol sila kung unsa ang gidangatan sa ilang anak. An attitude sa usa ka ginikanan nga nindot sad kaayo sa nga tanan nga mahuptan sa atoang tagsa-tagsa ka mga ginikanan. Dili ba mga ginikanan? Angayan ta nga mabalaka kung sa tungang gabii makabantay ta nga wala pa moabot ang atong mga anak. Dili ba? Ay kung ina nga makatulog mo, hago pa. And then, you are very much aware nga ang imong anak wala pa sa iyang kwarto. And then, samot na gyud kung wa pa masayod sa iyang whereabouts. Pero, ang ginikanan, si Maria, si Jose, kung imong pamanadungan sa Ebanghelyo, nangita sa ilang anak, tabalaka, naguol, kay lagi pinangga nila. Kaanindot. Lain pod nga ato apod nga makutlo gikan sa Ebanghelyo na importante sa kayong mahitabo sulod sa pamilya. Kining giingon nga ang bata nga si Jesus mitubo dili lamang sa lawas hasta usab sa kinaadman. Mitubo di lamang sa lawas hasta usab sa kinaadman. Sa ato pa nindot sa unta nga tungod sa gugma pagpakabana sa ginikanan ang tagsa-tagsa nila ka mga anak mutubo dili lang kay ilang gipakaon. Mitubo dili lamang sa lawas hasta usab sa maayo nga pamatasan. Kinaadman. Kana bang mga bata nga nagtubo kay sakto sa values? Tungod kay maayong pagkatudlo in terms of value formation? Mao bitaw nga maubya kana karon ang ato ang madunggan usahay makadungog ko sa ato ang mga katikista nga lahi na gyud karon ang mga bata. And then usahay makakita sa kong makadungog nga dunay gyud panginahanglan sa gitawag og GMRC, good manners and right conduct. Do you agree with me? Pero kung ato gyud nga tan-awon, sulod gayon sa pamilya nga itudlo sa dili pa muadto sa eskwelahan ang maayong mga pagtulunan. Maayo nga mga binuhatan. Maayo nga mga kinaiya. Kinahanglan dunay pundasyon ngayon sulod sa pamilya. Ang eskwelahan, ang mga magtutudlo, igo lang yun na sila mo paluwag. But primarily, obligasyon yun na sa ginikanan. Mauna nga kung atong tan-awon, reading between the lines, maayo nga pagkaatiman, maayo nga pagkakuyog, maayo nga pagkatudlo,
ug maayo sab nga modelo o ehemplo si Maria ug si Jose. Kay ang bata nga Hesus mitubo dili lamang sa lawas hasta usab sa kinaadman. Ang kinaadman nga moingon maayog pamatasan, maayog gawi, and then ang kinaadman nga moingon sakto sa kinaiya. Sakto ang makita nato na matawag do mga lihok-lihok sa usa ka bata. And then mao ni ang usa ka hagit sa kada usa ka nato. Ayaw hikalimti nga gibalik-balik yun na ni Kristo. Gibalik-balik yun na ni Kristo. Na iyang gihimo nga modelo ang bata aron kita mahimo nga dako sa gingharian sa Dios, dili ba? If you don't be like these little children, you cannot enter the kingdom of God. Kinahanglan nga mahisama kita sa usa ka bata dili sa iyang pagkawalay buot apan tungod sa iyang kinaiya sa pagkabata kanang atong madunggan, be childlike, not be childish. So, mga kaigsuonan, ato ni sab nga dagon, nganuman, kadaghan ra ba ang mga panghitabo, mga issues na nagpalibot sa ato ang komunidad nga diin naguba sa kasagrado, naguba sa pagkaanindot sa pamilya. Sama pananglit kanang political issue nga divorce. Kung tinuod gyud ka nga amahan o inahan, dili ka makaako nga mobiya sa imong anak tungod kay nag-away mong duha. Tungod kay wa mo magsinabtanay. Ang presumption nato na before mo yung musulod sa kaminyuon, nagkahigugmaay na kamo. And then, dili mo maluoy sa inyong mga anak na inyong biyaan. Okay, granted. Kung magbuwag mo, asa man ang mga bata. Kung magbuwag mo, kinsa may duulon sa mga bata. And then, kung magbinyo ay mo blain, malibog ang mga bata. Kinsa ilang amahan, kinsa ilang inahan. Mag-identity crisis. Dili lamang diyang dapitan. Dili ba? Daghan kaayo ang mga issues karon na usahay ang mga bata in the name of survival. Moingon gani kog survival, panginahanglan og salapi, kwarta. Survival. Kana di ay cyber pornography. Usahay ang mga bata, ang inahan, ang amahan pa, ang maoy magtukmod sa ilang kaugalingong anak for cyber pornography. I know you're aware of that. That's what's going on. Labi na niini atong panahon karon na naata sa panahon sa technology. Kanang gitawag og child prostitution. Sus, magtan-aw ta labi na diri sa syudad. Mga gagmayng bata, mga babae ra ba, naa sa mga matawag nato
sa daplin-daplin sa mga eskina, muduol ug unya mangayo og kwarta. Puron for child prostitution. Child labor. Kadaghan. Mauni napay lain nga mga issues. Mauna ang Sagrada Pamilya. Nindot kay moingon. Kaanindot ka kung maghari ang Dios sulod sa pamilya. Kaanindot ka ang pamilya kung naa sa pag-ampo, pagsinabtanay, pinasayloay, ug uban pa. Kaanindot sa pamilya. Dili ka kasalig sa ato ang mga barkada kay basig biyaan ta. Kinsa may mulahutay kanato ang pamilya. Mauna ato ang paligunon, ato ang abangan aron kini dili mabungkag gayon. Ang Dios, ang grasya sa Dios dako ug ikatabang niana. So ano lang sa kukutob mga kaigsunan, ang dadapiton ko kamo pagkuyog kanako sa paglitok o mga pag-ampo sa ato ang mga kaigsunan, mga masakiton. Among lang itong amahan, panalangin niya mga kaigsunan, mga masakiton. Ayuwa silang tagsa-tagsa ka mga balatian. Kapisa mo pag-ampo ang nagatiman kanila. Ining tanan, among gituboy nga ni Kristo, nga among Ginoo. Amen. Mga kaigsuonan, magkita na usab ta sa sunod nga Sabado. Lasay sa gabi na sa atong FB account, Archdiocese of Cebu, Catechetical Ministry. Kini si Father Joseph Intig, ang kanunay na naguban kaninyo nining atong pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Ang Dios manalangin kaninyo kanunay